Facebook live streaming, no, ang demographics kagabi gahapon human sa ato ang pinakauna gayod nga santos nga misa dinhi sa sulod sa atong studio. O usa sa akong mga nadiskubrihan nga sa ato ang mga naglantaw sa Facebook, 60% sa mga naglantaw sa ato ang Facebook mga kababayenan, no? Mga kababayenan o 40% mga kalalakihan. Apan gawas pa ni ana napakoy lain nga nakitaan nga sa kung i-bracket nato ang mga nanglantaw usab sa ato ang Facebook, makita usab nato nga 30 kini siyang 13 ages from ages 13 to 34. Mas daghan ang mga lalaki nga naglantaw kanato sa ages 13 to 34 nga bracket. Apan samtang nagka-hamtong na 35 pataas, mas daghan na ang naglantaw kanato nga mga kababayenan. No, so kana siya usa sa mga makita nato, no, nga sa mga naglantaw kanato pinaagi sa ato ang Facebook live streaming sa facebook.com/DYRF Radio. Nakoy mga pangutana sa mga naa karon dinhi sulod sa ato ang studio o usab sa mga kaigsuonan nato nga naglantaw karon sa Facebook. Unang pangutana, naka-experience na ba mo mga ma-broken hearted? Dili ninyo kinahanglang tubagon kung na-broken hearted na ba mo, tubaga sa inyong kasing-kasing kung na-broken hearted na ba mo. Ikaduhang pangutana, kapila na ba mo na-broken hearted? Dili ninyo kinahanglang tubagon, kundi sa inyong kasing-kasing tubagon na ninyo. O ikatulo nga pangutana, sa inyong mga gibulagan, dili lang sa mga naa dinhi sa studio, kundi katong naglantaw po sa atong Facebook, sa inyong mga gibulagan, naaba mo'y gibalikan. So kini siya ang tulo nako kapangutana karong adlaw. Gipangutana ni nato nga atong mga kasinatian sa kinabuhi tungod kay kini siya nga mga kasinatian sa kinabuhi, mausad ni ang kasinatian nga maingon nato mag-describe sa experience sa Ginoo sa iyang pagmahal sa tawo. Tungod kay sa kadagang higayon, bisag unsaon paghigugma sa Ginoo sa tawo, nagyoy daghang mga higayon nga makalimot gyud ang tawo og mangita og lain. Mao nga sa makadagang higayon na broken heart, mura pog na broken hearted ang Ginoo. Apan susama sa tawo nga usahay magbulag ug usahay mobalik, ang Ginoo sad di gyud siya makalimot, kanunay gyud siyang maghinumdom sa tawo. Mao na nga balik-balikan gyud niya kanunay sa pagpangga ang tawo. Mao nga usahay murag malayo gamay ang Ginoo pamati sa tawo, pero kanunay gyud moingon ang Ginoo nga balik in taon kanako. Karon diha sa atong ebanghelyo, ang usa ka tawo nangutana kang Hesus kung unsa ba sa tanan nga mga kasuguan sa balaod ang pinakaimportante. Para sa mga Hudiyo na sila'y 613 ka commandments, no? So kini siya nga mga 613 ka commandments naglangkob ni sa relasyon sa Dios, ang mga manners nato kung moadto sila dito sa templo, relasyon mahitungod sa business, mahitungod sa pagkaon ug uban pa nga maayo nga sakto, maayo nga pamatasan. Pero ang tubag ni Hesus mao kini, higugmaa ang Dios labaw sa tanan, ug ang ikaduha, higugmaa ang isig katawo. Apan dili lang higugmaa ang isig katawo, kundi nag-ingon siya nga higugmaa ang imong isig katawo susama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Dili lamang di ay paghigugma sa isig katawo, kundi susama sa paghigugma sa kaugalingon. Nga ang murag ang takos nga atong gamiton sa paghigugma sa ubang tao, ang atong paghigugma diha sa atong kaugalingon. Unsa maning paghigugma sa isig katawo susama sa paghigugma sa kaugalingon. Una, mao ni siya ang paglantaw sa kaayuhan sa uban. Karong higayuna, makapangutana kita ba karong panahona naglantaw ba ta sa kaayuhan sa uban? Ang ato ang disposisyon panahon sa mga kalamidad, nagpakita ba ni siya sa ato ang paglantaw sa kaayuhan sa uban?
Ako ang nahinumduman na adtong panahon sa Yolanda, ako usap pa ka kura paroko. Ug sa akong pagkakura paroko, pagkakita namo no nga nahitabo nga Yolanda, pasalamat lang pud mi sa Ginoo kay niadtong higayuna didto ko sa Western Mindanao, wala mi na-appeal dito sa Yolanda, mao tong nakuratan mi pag-ayo pagkakita namo sa TV nga grabe day ang devastation nga nahitabo didto sa Tacloban. Karon patawag ko sa ako ang mga parokyano nga pwede ba nga muhatag ta og mga donations no para sa ato ang mga kaigsunan dito sa Tacloban. Daghan kaayo mi og napadala nga mga hinabang no dito sa parokya. Pero daghan usab sa mga hinabang ang wala na namo napadala dito sa Tacloban. Nganuman tungod kay ang halimbawa ang mga sanina nga gipadala dili naman magamit. Halimbawa, kinsa may gusto nga mosulob og brief nga lustred. Moto nga dili na gyud magamit. Kinsa may gunahan mo gamit og wedding gown. Kung naay kalamidad, no? So kung mag-dispose ka og wedding gown, dili man na magamit dito sa kalamidad. No, mao na nga usahay mamalandong usab kita kung ang ato bang disposisyon karong higayuna makita ba nato isip usa ka disposisyon sa pagtabang o paglantaw sa kaayuhan sa uban. Nining panahon sa kalamidad, usa sa mga nindot kaayo nato nga pamalandungan ang kasanatian sa mga Kristiyanos niadtong higayon sa first 300 years of Christianity. For the first 300 years of Christianity, ang mga unang Kristiyanos nakasinati sila og persecution. Apan niadtong panahon sa persecution, napoy mga nahitabo nga mga plagues, no? Kining kalit lamang dito sa Roman Empire na mga sakit nga mutakboy sa nagkalain-lain nga mga tao. Ang disposisyon sa mga pagano kanunay gyud nga isalbar ang ilang kaugalingon, no? Mao na nga kung ang mga pagano kaniadto kita sila nga na sila mga membro sa ilang pamilya nga masakit, i-dispose na dayon na nila, ilabay na nila dito sa dalan hangtod mamatay. Pero ang mga Kristiyanos, lahi ang paglantaw sa mga Kristiyanos panahon sa mga kalamidad. Kay ilahang gitabangan ang mga Kristiyanos nga masakiton, apan dili lamang ang mga Kristiyanos nga masakiton, kundi ang mga dili usab Kristiyanos nga hapit na nangamatay. Safe na nga makaingon ta nga ang mga pinakauna nga caregivers. Niadtong panahon nga wala pay mga ospital. Niadtong mga panahon nga wala pay mga sanitation health workers. Niadtong mga higayon nga wala pa tay maingon nga mga frontline sa mga healthcare providers. Ang mga una gyud nga mga caregivers. Ang mga una gayud nga mga nag-atiman sa mga masakiton mao ang mga Kristiyanos. Ug tungod niini, bisan pa naay persecution, nagpabilin ug nidaghan hinuon maayo ang mga Kristiyanos. Kana tungod kay dili lamang sila naglantaw sa ilang kaayuhan, kundi usab naglantaw sa kaayuhan sa uban. Ikaduha, one word, service o pagserbisyo. Kanunay na akong mahinumduman ang akong lula, no? Kay ang akong lula kanunay siya moingon nga hinumdumi Pilmar ang kinabuhing Kristiyanos, kinabuhi sa pagserbisyo. Kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo. Kung muadto gani mi mo bisita mi sa among lola kaniadto, I live no kan nagpuyo mi sa Davao del Sur every summer, kanunay gyud mi moadto dito sa Davao del Norte para sa pagbisita sa among lola ug lolo. Ug usa sa mga ganahan kaayo nako nga lantawon sa akong lola mao nga ang iyahang paggamit sa makina para kung muadto gani mi siya gyud mag-andam kanamo, himuan mi niya og pajama. Simple thing. Apa nakita nako nga malipayon siya. Ug all throughout mao na kanunay niyang pahinumdom alang kanamo. Ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo. Ang atong Ginoo dili usa ka Ginoo nga gimagic ang tanan para kanato. Kundi nianhi gyud siya sa yuta, nakig-uban siya kanato og ni serbisyo siya hangtod sa kamatayon. Gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato. Kining panahon sa Kwaresma, ato usab hinuktukan ang gugma sa Dios alang kanato. Daghang higayon nga sa atong mga personal na kinabuhi mura sad nato og gi-broken heart ang Ginoo. Apan
Susama usab sa manag-uyab nga usahay na ay panag-away, ang Ginoo usab naghatag usab og dagang higayon alang kanato nga kita makabalik kaniya. Hinaot nga bisan sa daghan karon nga mga kalamidad, maipakita nato nga dili lang pud ta mga Kristiyano sa bunyag, kundi kita usab mga Kristiyano sa buhat. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.